Hi guys, nabito ko yung chika ninyo no. Kung nabito magtrabaho tag Chinese restaurant. Mabuang jud ta ba? Magamit yung itong mindset. Mo nang tawgon ka. Hello? I want PC. PC. Sorry sir? Puta na to unsa. PC, PC. PC, PC. Yatay. Pipsi di ay. Ko po Pipsi sir? Yeah. PC. Katutuod. Mutawag na pod. Hello? Excuse me? I want... Sir? I want... Nagkatalay kag PC. Oh, na po di mo unsa. Straw. Niya ikaw huwag ka gunahuna. Bot na lang, malabayan siguro nimo. Yag. Balik na pod. Kaya na nila ginislaw sa tag sa pangayo. Dili dunganon. Nisagat sa po, di mo taga drinks. Nanay straw. Ang straw, ipang suksok lang. Huwag gamita. Muna usay din ako tagaan. Kaya mo lagi, mausik lang straw. Manatag sa tagsaon, pangayo. Sunod mo tawag na pod. Excuse me. I want fuck. So kuno na, ha? Fuck? Kabastos po ani niya, uy. So, fuck, bastos po yung tawhana. Yung namis kananan, yung muwan mo. Kinanglan, fuck. Piste mo ni siya. So kuno huna ba? Sila ko pamalikas. Fuck daw. Niya ako huna lagi. Ako nang, usa ko muhatag. So kung sumay kinanglanon. Kay mukaon lagi siya. Tinder siguro. Fork. Pero yung ingon, fuck. Kung ikaw kuhugo kay kagunahuna, mo trabaho ka, wa na. Balian ni musliog ang kaon. Hindi katutuod na po, mutawag na po ng isa. Excuse me. I want drinks menu. Ay hatagaan mo. Muta na pa, unsay drinks na ninyo? Explain mo unsay na drinks ninyo. Karon, maingon na po nga. I want cheto pa. I'm sorry sir, ano ni po unsa? I want cheto pa. Tingnan po. Kaya nalagis menu, herbal tea. Yung ba mga soft drinks. Niya ako, mawan ako nilhi dito ang herbal tea ra. So ako punta herbal tea sir? No. Cheto pa. Tingnan po na ako mo rin na mo sir, herbal tea. Niya soft drinks. Fresh juice. Masuko pa. Maingon pa nga. I want cheto pa! Kipiste, herbal tea. Mabuang lagi ka. Ikaw musambot na lang jug ka. Muna guys, kinabuhi sa Chinese restaurant. Malingaw kang masaputon, nga ambot lang. Usay lang may duklon. Pero mga butan sila, dili sila reklamador kayo. Kay kay magkamali ang kusina pagluto. Imoy hatag nila, kauno nila, dagdag ra sa ilang bill. Wala ra sila, pero ubang lahi. Na, huwag mo nang punan. Grabe ng reklamo. Maabot pa police station siguro kung mauna. Pero sila wala lang. Mobile pa na sila 3,000. Sa yung bill na 4,000, 3,000, pagkaon lang. Kita makabil tag kaping katos, piti ng gula. Sila wala ra. Murag enjoy kasi tas pagkaon nila. Kanang gusto na, puno ilang lamisa, bisag 5 katao. Niya ilang pagkaon. Das 12 kaputahi. Ang kita, usa ka tao, usa ka putahi. Kaya perti pera. Nakalaan mo guni na gaya mga Chinese. Mga negosyante. Muna ilang bawi o ilang kalipay sa pagkaon. Balag di lang mahurot dili na iuli basta daghan sila pagkaon sila tubangan, daghan sila mapilian. Muna na kanindot nila. Mauna. Ang kita ani. Bahala na. Basta mauna to. Sige na. Bye-bye.